Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Martes no. It's 21 na sa buwan sa Hulyo tuig 2026. O karon dai ni ana sa laing sigilano no, sumpay ni no sa Pobreng dato o sa dili pa din no. Shout out kay ko no sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no, mga ka-listeners. Shout out day ko no kang Sil Nagal. Salamat niyo idol no. Sa pinaminti niyo pagsunod no sa mga sugilanon nga gikan sa aming drama. Salamat kayo. Ug karon no di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon kasi nuwat ni Jenny Cabidad no. Part 12 na ta na mga followers no. Part 12 na ta. Pobreng dato. Tininuod tong iyang kasuko o pamasangil sa imong lulo nga ungo. Naliman ka. Gikuhaan sa imong lulo o kasing-kasing ang iyang apo. Pero, ganun mo mamaprisos, lolo? Wa pa man sab ko makabati og ungo nga napriso abay dyan ni. Bitaw, no? Ay, nagduda naman noon ko, abay nga, tinuod yun nga ungo si lolo. Ug mukaon siyang tao. Ay, bayoy, istorya raman yun ang ungo, bayoy. Uy, mura ka tos tigawang ang iyang pasangil sa akong apuhan. Ano sa kong kay siya? Pagkahibaw niya nga, apo ko ni Lolo Pilo, nga ungo. Doon na lang itingali na rason, abay. Ang sa may rason? Aw, mauna ang atong sutaon. Kung tinuod pa gyud nga ungo ang imong lolo. Ay, nagmahay na nung kuda. Saon sa man? Nagmahay ko kung ganong nangita patas kaliwat sa mga berdin. Unya, bay. Unsa may imong huna-huna ron? Si Lula. Nakaila kay siya ni Lolo Pilo. Busa, siya ang atong tutukan. Ha? Muna, ato siyang tutukan. Unsa? Ang bata ay, may gawa silang payag. Unsa may imong plano sa bata, ha? Abay, ikay pag-amiga niya. Hatagi ni kwarta. Ha? Laro kayo nga, nagliso na sila, oh. Busa, ang bata ang atong suuron. Sige. Klaro kayo. Dunay tao nga nag-uli sa lungon sa ilawom sa nitsok, di ba? Oh, boss. Klaro gid kayo. Kay gisiminto na magbalik. Animal. Boss, kalma lang. Tiyah! Magsusi ko diri karon kinsa nag-uli sa lungon sa nitso. Oh, sige. Ako'y bahala, boss. Bye. Bisa nun sawan. Way laing mo uli sa lungon gawas nila ni Johnny. Kay sila ang nagbantay din sa sementeryo. At tuon ko sila sa ilang payak. Kinahalang suonon ako si Johnny. Inday. Ate. Ay gadlok na ako, day. Di man ko pulis. Di sa pulis ang akong kaubang lalaki. Butan man siya. Patagan man gani kaniya og kwarta, o. Kwarta? Kaila ka kung pila ning kwarta, ha? O sa kalibo man na. Gusto ka? Usa ni kalibo. Og ako ni inghatag nimo. Kung makig-ami ka na kanako. Ha? Buutan man nas Kuya Chani nimo. Di man mi mananakop, day. Muna, Inday. Di may mga polis. O kung unsa man ang imong sa, pamilabot ini. Nganong at akan man minimo kwarta? Tungod kayo nalukoy ko ninyo. Naibaw ko nga, pobre kay mo. Inday, mihilak ka? Luuya ko day nimo, God. Nay maayo day, ha? Ali, mamalik tas merkado na. Unya, ihatod ka na mo balik sa inyo. Ha? Dali na. Mayong adlaw. Johnny? Mikmik, mayong adlaw. Mingaw man. Wa mo tingali sila din sa ila. Hello, boss? Hay, magkakaroon. Niyan ako sa tubangan sa ilang payag ni Johnny, boss. Onya, naa sila? Wa man, boss. Mingaw ilang bay. Onya, sa may plano ni mo, ha? Nganong naam ka si ilang dyan, eh? Ganahan mga kamahibaw ko sila ba ang nag-uli sa lungon, boss? Magsusi lang ko. O, sige. Balita idayon ko. Niya natas inyo, Inday. Sige, sud na. Pakat na ng imong lula, day. Lula! Lula! Mga na ta!
Ay, di naman siya nagikan ining pagkaon, ha? Gawat na siya ka. Ay, kuwutan na yung bata. No, di. Pangkat o bang awat? Di Mo ba na siya giitan pulis. ko na mag ikaw? Gabisan manunusan patas Uyas gusto. bata eh. Dili ka magawat. Wala. Kom! Uy, gibunalan sa lula ang bata. Di lagi ka magawat kay mapriso ka. Kahit kag-o! Lula! Ay lang punali si Inday. Huwag na siya magawat. Kami ang napalit og pagkaon para ninyo. Bitaw, Lola. Ay, lag kasuko. Gusto nas pagbunal sa bata. Namalit mo. O Lula, tungkol kay ganahan may mutabang ninyo. O ganong tabangan man ninyo. Tungod kay ako ang mubayad sa kung apuhan ninyo. Unsa? Misulti na ko nimo nga apuhan ko si Lolo Pilo, di ba, Lula? Kung mauna, ongo siya di ay ka. Di ko ongo, Lula, eh. Kanang ipaniguro ko. Usa pa sa... Huwag ko mutuo nga ongo ang akong apuhan. Ongo siya. Ongo si Pilo. Gibalbal niya si Melvin. Nakita ko yun nga nagunit siya kasing-kasing sa akong apo. Unsa? Unsa? Bidagan siya. Gidani ang kasing-kasing ni Melvin. Unsa, Lula? Mangtas nga ongo ang imong apuhan. Mangtas! Oh, Lula. Nana, mga nata, gutom na kayo. Lola, kaon na mo. Ni ami aron mahusay mo si Johnny. Lula, sa ako nang giingon, kung unsa man ang sa kong apuhan nimo, ako ning bayran. Lula, nagdako ko nga si Lolo Pilo ang nagatiman ako. Ug bisan ka usa, huwag ko makakita nga doon na siya gibalbal. Ang ako laging apo ang iyang gibalbal. Mutuo lang ko, Lula, kung doon na pa ilaing biktima nga akong lolo nga makabarog sa pag-aongo sa akong apuhan. Nana, ngit-ngit man. Uy, hala, Ina! Milumoy ang bata! kinahanglan magkakaunag yun na siya. Boss. O, agad mauli si Johnny o si Mikmix ila, oy. Nga, basig milayas na tubos. Muna duda na ko. Di ay, ha? Sige, magsabutan sa inyong buhaton karong gabi. Unsam day plano ni mo karong gabi, boss? Usa na lang kamusuliyo ang wa pamalungkab. Oh. Sa picture nga nakuha ni mo, boss. Kana mo sila yun na lang ni Escolastica Amador ang wa pamahilabti. Ngano na kasiguro man ka, Milchi? Okay, mo man ako mission, diba? Kuha ano picture sa mga musuleo? Og kanang maong musuliyo ang lungkabon ta karong gabi. O, unsa? Unsa? Unya, unsa ka man nato, anak, boss? Nga naaman sila si Johnny ug Mikmik nga nagbantay sa sementeryo. Sila ang unahon sa pagpahilom. Una pa na to lungkabon ang musuliyo. Aha. Nagkinahanglan na kamo og tabang aron. Dili makapanghilabot si Johnny sa paglungkab sa katapusang musuliyo nga naa sa picture sa iyang apuhan. Hindi. Hinahinay lang sa pagkaon, day. Inyo man ang pagkaon tanan, Inday. Hinay lang. Lola, ay nagkasuko na ko. Kung unsa man ang imong pagduda ni Lolo, o kung unsa man ang imong nakita, doon na gyud siguro ni rason. Nakita ba gid mo nga gikaon ni Lolo Pilo ang kasing-kasing sa imong apo? Wa. Kung mao na, doon ay rason kung anong si Lolo ang nagunit sa kasing-kasing sa imong apo. Unsa may bote mo ipasabot, abay? O sa may rason ko ganong gikunitan man niyang kasing-kasing sa akong apo. Mangutana ko, Lola. Nganong wa man mapriso si Lolo sa kamatayon sa imong apo? Kung si Lolo ang nagpatay sa imong apo, napriso na unta siya, di ba? Kuan. Lola? Lola, nganong mihilag man ka? Apot. Kalit ang maungit ako. Nakita na lang nako si Pilo.
nga naggunit sa kasing-kasing. Unya, diha ba gyud ang pating lawas sa imong apo? Wa, Wa? Wa, buot nimong ipasabot. Nga sa dihang nakita nimo si Lolo Pilo nga nagunit sa kasing-kasing sa imong apo Lola, wa diha sa tungod nimo ang patay lawas sa imong apo. wa. Una kong nakita na patay lawas ni Melvin sa kasagbutan. Unya? Kano sa man nimo nakitan si Lolo nga nagunit sa kasing-kasing sa imong apo? Sa dihang mikawas ko sa menteryo. Unsa? Sa tungod sa payag ni Pilo, nakita ko si Pilo nga naghihingkod sa hagdan. Nagunit o kasing-kasing. Oh, kung mauna, wa siya mudagan gikan sa pating lawas sa imong apo. Wa, Diin man nimo makiti ang patay lawas sa imong apo. sa menteryo. Minteryo? Menteryo? Unsa nga minteryo? Ang menteryo sa yuta sa mga pater. Ang minteryo nga gibantayan ni Lolo. Oh, sa menteryo sa nibantayan ni Pilo. Sa ato pa, wag yun ka makakita la. Nga gikuha ni Lolo Pilo ang kasing-kasing sa imong apo sa iyang dughan. Wa, Lola, may tingali nga mukhaon ka una. Aron, mahinumdum gud ka kung unsang nahitabo. Napo, katuig na sabi ang nilabay. Lola, di ko nimo kaaway. Uspon ko. Kung unsa may atraso ni Lolo nimo, ako nito kiyon. Og, niya ba, gikan karon, apil na ka sa mong budget. unsa? Hatan ka na mo pagkaon din sa inyong bahay ni Inday, ha? Parehas di ka ni Melvin. Ha? Akong apo. Nga naman dahil si Melvin Lola. Siyang nagitag pagkaon na mo. Mao nga may trabaho sa sementeryos mga pater. Buot mo ipasabot, Lola, nga si Pulturiro sab siya sa minteryo. Oo. O siya sutabang sa pagpanglimpyo sa sementeryo. Pero kiungo siya sa ibong apuhan. Ug way mo tuon na ako. Nga nung magkagawa may mutuon ni mo? Tungod kay nagtuo siya nga nabuang nako. Mao na itong sabot, ha? Puldo? Og ako, mao ang mulingaw-lingaw ni Johnny og Mikmik. Oh, pero may kauban ka sa ngit-ngit nga magpahipi. Unsa? Nagkinahanglan kita og plan B. Unsa man ang plan B? Mahibaw ka na unya, Milchi. Mao ni nga mong payag Inday, ina. Nakaani namang po din Ha? Uy, kano sa mga nakaani? Kanang mamunit niyog patilya sa akong mga parkado. Permi man mi dias minteryo. Ayaw na pagsudi ni Sminteryo, Inday, ha? Nga naman. Ganang kili naman kumahimong musad sa minteryo na Johnny. Mao lang. Kay kuyaw na karon punduhan ang minteryo. Tinuod ang ilang kiingon nga dunay ungo ang minteryo. Dunay mga daw tang tao ang minteryo, Inday. Busa, dili ni mahimong punduhan panahon sa gabi, eh. Sige, Inday. Makapauli na ka. Unya, ayaw na pangawat, ha? Kung wa may pagkaon, ari alang ko. Hatagan na bukwarta. Buutan man di ay ka na Johnny, oy. Kung di ta magbinuutan, mulangoy ta sa impyerno, Inday. Inday, naikinyintos, oh. Ipuno na sa inyong pagkaon karong si Manaha, ha? Ihurot nagpalit og bugas. Panahon na nga mulihok na mo. Oo, boss. Milchi, Yes, boss. muun na ka sa payag ni Johnny og ni Mikmik. Okay, boss. Andam na ko. Unsam ta oras mo pasos minteryo, bay? Alas 12 na lang, abay. Ha? Tungong gabi, igid, bay? Mao man ay tinggawa sa mga ungo. Imo na lang yun ang sakyan ang inyong pagkakaliwat og ungo, bay? Aron mahibaw ang yun. Kung unsa si Lolo. Kalipong ipanunti ni Lula da. Liman ka? Nakita niya si Lolo Pilo nimo nga nagkunit sa kasing-kasing siyang apo
Diha sa hagdan? Abay, sa imong nauna. Dili ka to hinimo lang sa tigo, ha? Kung hinimo lang to niyang istorya, abay, tinta siya muhilag. Ay, nagmahay na nung kada. Unsa may imong gimahayan, ha? Nagmahay ko kung anong misugot ko nga mupuyo sa syudad. O, wa kay mahimo, kay pagbuot mas imong apuhan. Maayong gabi eh. May bisita. Maayong gabi eh. Si Milchi mo ron. Awa na ilain, si Milchi gyud. Lakaw ka, sugata. Maayong gabi eh. Oy, Milchi, saag mo lagi ka dinis amo gabi ang dako. Ay, da. Kuan mang god. Agaran ko makisultin niyo karon. Pwede mo saka? Tabangi ko ning gana kong pagkaon, bi. Nagdakag pagkaon? Birthday man gud na ako og ganahan ko nga kamo si Johnny ang akong ikasaw. Sige dali, saka. Tara. Misa ka na si Milchi sa payag ni Johnny. Tara, ato ta. Boss, wa ka mahadlok sa minteryo? May armas ta, Puldo. Ako aning gandaman si Johnny nga ungo. Kung magpabangbuang siya nako. Pabangbuang siya, Patay gid siya. Sige na, dali na. Kinahanglang maablihan na to ang nitsyo ni Scholastica. Nganong damo kag daghang pagkaon, Milchi? Kuan mang god. Birthday man gud na ako. Nya, dili ko ganahan nga mag-celebrate sa akong birthday nga ako rang usa unya dito sa ibabaw sa bay. Ano man, nga to amo ka magsaka dito. Ang tinuod, doon ako isulatin ninyo ang sekreto. Unsa? Sikreto? Kangin sa sikreto? Nara ang musuliyo ni Scholastica Amador. Nag-inusara lang ang iyang pansyon sa sud. Ug sagbuto na kaayo. Sila. Di ta maglangan. Pangita na mo og atong maguba paingon sa sud. Boss. Kining, boss. Unsa kay naa sa lungon anang Scholastica, no? Mao ka na atong mahibawaan karon. Sige. Dalian ninyo ang paglungag. Para makasulin ta sa musuliyo. Sige na! Hindi. Nagpaabot ni. Unsa man ang giingon nimo nga sekreto nga gusto nimo isulti? Bitaw, Chi. Aksyon naglain akong kabuhi da. Mga unang-una to eh. Di ta mangaon kundi ka musulti kung unsa ka ng maong sekreto. Ha? Sige na, Milchi. Sulti na oy kung unsa na sikreto nimo. Kuan ba? Doon ako nahibudngan sa dakong bahay nila ni Dindo. Nga naman, Milchi. Unsa ba imong naibudgan? Dagan po kayo sila bisita masabado. Mga dato kaayo. Aw. Dato mo sila. Mao nga mga dato sa ilang mga bisita. Pero kasagaran sila mga bisita. Mga doktor. Time pagod nga nung nahimo man ang sikreto para nimo. Bitaw. Normal naman na nga dunay mambisita o mga dato nga moadto sila. Pero lahi tagyud. Tungod kay ang uban, magdamag og mga anak nga masakiton. Doktor man ka ng amahan ni Dindo. Dili man na siya doktor good. Pero nagpatukod sila private hospital. Dako gino nagkwarta kon tag-iya kag ospital. Ay, noon. Pero murag lahi ra magid good. Yan no laging sikreto na para nimo. Kay dili mo gud nila pakuhaan og pictures ang mga bisita. Ha? Ang anong kaam sa di mong pictures? Hala, nalimot mo? Vlogger ba ako? Dili man tingali mahimo nga mag-ataka lang kag panguha og picture nga dili mananghin. Bitaw sa. Og niya pa ay. Unsa pa man? Naay kwarto sa bahay ni Sir Darwin. Nga dili niya pasudlan. Bisan ganit si Dindo, dili mahimong musud. Unsa? Unsa? Sige, dali. Manood ta. Puldo, sama ka na. Manood ta. Tamang lang ko, Boss Dindo. Okay. Tamang. Tamang. Oops! Nina. Nina kita sud sa musuliyo. Sige. Til-tili ninyong nitso. Or makuha na to
ug mahulbot na to ang lungon. Sige na! Boss, boss. Pas, pag-silsil. Sige! Kanang imong gingon nga kwarto nga di pa sudlan. Kinsa man dayon mo kasudo na? Si Sir Darwin ra gyud. O ang iyang mga piniling bisita. Mao ba? O lagi. Okay ra kung daang pagkaon? Lami kayo, Che. Sa imong una-una, unsa kay lang buhaton sa sud? Bitaw, doon na ginasalibuhaton sa sod. Pero sila ray nahibaw. Mao sa bitaw na akong gusto mahibawan. Pero, huy, ayaw din mo panulti ha. Ano nabi ko ninyo, anak. Yan ang imong sa ning ipanabi na mo. Ha? Kuan. Bitaw, Milchi. Naugod ka magsaka sa mga pater, good. Suod mo si Dindo. Oh, uyab mo no. Di mi uyab, uy. Huwag sila siya manguyab na ako. Kuan, sa pagkakaroon, nagtrabaho na ko ubos nila. Assistant niya. Kay isiman ang mudas ilang ospital ko mahumanan ni. Oo, swerte rin ka. Sige. Anilaw na mo din niya. Asa man ka? Mag-roving ko sa menteryo kung wa ba'y nakasuod ng mga kawatan. Ayaw una, uy. Ha? Nga naman. Mag-istorya una ta. Ay, nagbalik na ko. Istorya ta. Ha? Pero, laay ka, ayaw kung kami na lang doon si Mikmik diri. Ari lang gud una ta. Mabalik na lagi tayo to. Ayaw na pagsuot sa menteryo, Johnny. Kay may mahitabo ni mo. Ha? Ansa? Unsa? Unsa daw gisulti ni mo? Milchi? Doon ay mahitabo na ko kung musuod ko karon sa menteryo? Ha? Bitaw. Hinayan ang tingog ni mo. Kay mabatian ta. Kinsa man ang gikahadlok ka nimo nga makabati na to, ha? Ang mga tao ni Dindo. Pero, ayaw mong pagsabak ang mitabi ko, ha? Unsa man ang plano? Ilang nung kabot na mo sa Leo sa gingalan og Escolastica Amatore. Ang ikaupat o katapusang Mausoleo nga nagpa-picture ang imong apuhan Johnny. Unsa? Kung maadto ka karon, may mga tao nga nagpaabot nimo sa sud. May buhaton silang dautan nimo. Abay, ako lang kay magsusi. Ayaw, way usa ninyong mahimumusod kung dili pa nila mahuman ilang gibuhat. Milchi, ganong imong nagibuhat? Ha? Ang unsa? Ang pagtabang nako. Ibaog mi nga kauban mo si Dindo. Basta lang. Dili lang ko ganahan nga dunay daotang nahitabo nimo. Johnny, patuon na lang nako. Ugma na lang susihang mo sa layo nga akong giingon nimo. Ay. Ayaw mo kabala ka. Mahibaw mo kung unsay makuha nila sa maong lubong. Boss! O sige! Hulbutan ninyong lungon! Boss. Ganahan na kung makakita sa sud sa lungon, puldo! Sigurado gid boss nga sod anak boss kay Kalabira. Aw, natural! Ha? Unsa man di lang ka mananghid sa Kalabira nga tugahon siya boss. Nanghid ko taon. Nang mananghid man ko nga patay naman na. Oh, hinoon. Sige na, sige na! Sa imong una-una, Milchi, naukban na baka nila ang lungon karon? Posible. Tungod kay daghan sila. Og dali ra kayo ang paglungkab og lungon kung daghan mo, diba? Sa Miss Dindo eh. Apa siya makontento siyang kadato? Ganahan na siya mahibaw kung asa pa'y tinaguan sa maong patay mikmik. Salamat sa imong pagpasidaan ako, ha, Milchi. Makonsan siya magid ko, uy. Kung dunay daotang mahitabo ni mo, Johnny. Manghugas ako sa plato, ha? Pero unsa man ka? Huwag ka mahadlo ka doon ay buhaton sa Dindo ni mo. Nga dili maayo kung may baho siya sa imong pagpasidaan na mo. Dili siya mahibaw kung may musulti ninyong duha ni Mikmik. Aw, hinoon. Away, musulti na mo. Ibahin sa imong gisulti. Angay pag ani mo pasalamat nga nagpakabana ka. Nahadlok lang ko nga mahinaykan kanila. Hinoon. Wamsa ko mahadlok ng Dindo. Angay ka mahadlok sa mga bata-bata tungod kay mga kriminal ang uban ini. Unsa? Mao ka na. Makabati ko usahay nila nga magsulti anay sa ilang mga napatay. Unsa? Mga dili ka angay mo kumpiyansa sa pag-iaway ng Dindo. Sige.
Usbon ko, salamat. Uy, wala. Na, boss Dindo. Naabli na nagtabon sa lungon, boss. Kalabiran yun. Dugay na kayo na siyang nalubong din eh. Taas buhok. Taas sa buhok, iniminatay. Taas buhok. O sabay na niya, ha? Wa man, boss. Ha? O siya? Wa may gibaw ni minataya. O di na mahimo. Kinahanglan doon na kita makuha ining maong minatay. Pero, boss, wa man yun. Way kwintas, way sing-sing. Wa say bracelet. Abwisit. Tapobre ko ni minatay, ha? Suman, wagi bisan bansel nga bulawan? No, wa, gid boss, uy. Ang galit siya! Naghago lang kita. Pweh! Hago lang kita ini. Ano? Dali na mo. Oo niya, kining lungon, boss. Pasang din na niya. Ipahipos ang jali. Uy. Ayaw ko yung biyahe, uy. Na, kanalay hipos imong lungon, madami skolastika, uy. Kay bawa ka, Milchi. Kaya ako manang gibuhat ni mo. Kay pag-traidor manini Dindo. Tamo gumoy alalay. Unsa? Ano yung kinili mas kumahimutang nga doon ay daotang mahitabo ni mo? Oh. Butan ba ka, Milchi? Buotan mang jud ko. Kiat lang ko usahay. Nakasabot ko. Pero, salamat ha. Okay ra, uy. Doon na lang ko'y pangayong unta ni mo. Unsa ba na? Imong number. Ha? Akong number? Oh. Ganahan mga kamahibaw ko yun unsi makuha nila sa lungon ni Scholastica Amador. Oo. Gusto kay kong may baw. Number P. Makalagot lakawa. Boss, wa gid tingali gipabaon ang mga tagtungod sa maong minatay, boss, uy. Kaanugong tong oras, oy. Nagigahin sa paglungkab sa nitso og lungon. Bisit. O niya, boss, katapusan naman tong musuliyo nga nagpa-picture ang apuhan ni Johnny. Si Johnny ang kinahanglan mapanidan. Bitaw, boss. Kay, nagduda man sab ko ba? Nga doon na si mga anomalya nga gibuhat diya sa sementeryo. Makalagot. Oh. Uy, si Belchi. Ato nalimdan. Imo nang ibutang sa imong cellphone ang akong number? Kuyaw man akong mabasahan ni Dindo. Ayaw ka bala ka. Ako rin memoryahon. Ayok sa ba, ha? Hello? Pangitag pa agi makabiya kaniya. Sana kung bahay lang kita magsulti. Okay, bye. Unya, saman, si Dindo tong nanawag. Oh, padawin na sila sa bahay sa ibabaw. So, ako sa kinahanglang mubiya na ko. Sige. Usbon na ako, Milchi. Salamat sa mong pagpalikay na ko sa diskasya. Boss, kalma lang, boss. Magintay na kuha, boss. Makalagot lang, makalagot ba? Excited na kay ko nga makakita sa sud sa lungon. Kung sige pabaon sa minatay, makalagot. Lagi. Uy. Kumusta man yung lakaw? Okay na? O sa may nakuha? Wa. Uy, kawagoy ayaw tong nakawa. Amo na. Uy, ayaw lakawa. Makalagot kayo. Bisan gamay? Wagin mo inada? Awa lagi, wa. Makalagot lang hunaon ba? Kung nganong importante mas tigwang ungo ang maong lubong. Ang namatay na yun ang nahibaw, boss. Og posible nga si Johnny. Oo. Kay paborito man na siyang apo sa mga apuhan. Ambot kung ganun pinangga kayo to ni Lolo Pilo si Johnny. Kasimple sabton. Gwapo man. Ay. Move on na lang ko, Dindo. Makalagot pa! Dindo! Naunsa na! Papa?
Yanong nasuko ba yan? Wa man, papa. Sakit ka kong hipon. Maong, ugma, aga-aga, suol gino. Ugma, ako ni ipaibot. Abay, nga daw siya magkang nakipanood din sa sementeryo. Kinalang magsusi tabay, kun unsa nang agin nila ni Dindo din ni gabi. Kaya baka utok inindindo sa. Aw, basta abusadong anak ko nato. Bisan unsa na lang gidang masuod sa o. Ay, oh, abay dyan ni tanawa. Ah, ang lungon ni Eskolastika. Naa sa gawa sa initso. Kapastos. Nganong ilaram nagibiyaan nga nagbuyang-giyang, oy. Bek, abay dali. Ato ning tanahon sabtang wa pay mga tao nga miduaw sa mga lubong. Dindo, magsulti na. Unsa man ang imong pakigsultihan ako, Papsi? Yanong misupag man ka sa kong gibaod, di mo? Ang unsa ba? Diba? Nagipasidan ang tamang ka. Ya dili ka musod sa ministeryo kung way pagtugot ako. Kay wa mo bitaw ko musugod, Papsi? Papsip ba? Papa, sanoy, agay, imo magugong gisuntok. Aron magtimaan ka. Agay. Ya dili yung kunin mo mayamong supakon. Yanong misod man ka og nang lungkab ka pa yun sa mga musoleo nito. Kinsa man tinagsulti ni mo, ana? Daghan kong mga mata din do. Musa dili kunin mo mahimong baktakan. Mahimo kang mamakyak sa uban na pandiri ako. Dili mahimo nagkabati ka. Oo, Papsi. Sa sunod nga basag pantakan ka na makyak na ako. Mamakyak ka pa gani. Dili ka na makada sa pagpadagan sa ospital. Maghar kong magamanid sini. Kanang mahibaw ko sa tarang buhaton. Di na mausabat, Papsi. Di na yun. Ani lang. Musulti ko ni mo sa tanan kong buhaton. Jump! Timani ang imong isad. Ibutang sa imong utok. Ang imong plano, ako ng plano. Nakasabot ka rin do. Oo, Papsi. Nakasabot. Kaluoy minatay. Ila ramang giukban ang lungon og wa tabunig tarog balik. Saman, musong tas ibabaw? Ayaw. Ngang di man. Tanawa ra gud niyo kung unsa ka bastos nilang gibuhat sa minatay. Doon na sila gipangita. Tungod kay may picture mas lulo ining maong minatay. Ma'am Eskolastika Amador, unsa may lang gikuha gikan nimo, ma'am? Ayaw na. Hello? Johnny, wa sila nakuha sa patay. Unsa? Lagi, gisapot si Dindo sa akong pag-abot gabi eh. Tungod kay wa sila nakuha sa minatay. Sige na, bye. Sige. Unya, unsa man, ha? Si Milche, nanawag. Siya di ay. Close na day kay mo, no? Itanaw lang kung utang kapabuto niya, abay. Kay tinuod yun nga dinhi sila sa Dindo ug ang kriminal niyang mga bata-bata. Sila ang naglungkap ninungon ug wa sila'y nakuha. Abi kay wa man sila nakuha, ila na lang sang gibiyaan ang lungon sa gawas sa nitso. Pero abay, ngano ang importante man ni Lulupilo kining maong musuliyo, no? Oh, basig, suod niya ni. Imposible na. Kung suod niya kini si Eskolastika Amador, di na niya i-appeal sa picture sa mga lubong nga dunay mga pabawong alahas o mahalong butang. Oh, wasa ta kay bay. Aun sa man, ato ning iuli o i-report sa kapitan? Ato na ni iuli, abay. Di ko ganahan nga ma-appeal sa mga pangutana. Sige. Abuna na nato ning lungon. Aron atong masud og balik siyang pantyon. Ayaw na. Ha? Nga naman? Unsa man ang naa sa kamot sa kalabira? Oh, uy. Hala! Mura man nagpanapton ang gikumkum sa kalabira ni Eskolastika. Gusto. Og iya gyud ni kumkum. Ako na ni kuhaon na.
Panyo man na, abay. Nganong gipadadaan man ni panyo ang minatay? Ba't lang ka? Panaptan nga ligunon man eh. Linin man na. Linin. Oh. Murag na. No. Murag naay marka kining mong panyo. Unsa? Abay, atong dadon kini panyo. Pero ato na ning ipahilo na og balik kining lungon sa ilawom sa nitso. Mingaw na sa palibot. Oh, may hawanan naman tayo ng luyos ilang bahay ni Tindo. Oh, uy. Naikaming bay. Hindot ka nga na, good. Cute kayo. Hindi ka mahimong musod anang maong bahay, Belche. Ay, ikaw din na, Sir Darwin? Oo. Ako. Sorry. Nagididaan ka sa pagdoon ang baya. Okay na, Sir, uy. Doon ay nagpuyo niya. Ug dili siya gusto nga doon ay magsamok-samok niya. Mao ba? Mauna. Mahilig ka niya ay sa photography. Yes, sir. Ganahan ko mga picture sa mga mananap. Mao ba? Sir, salamat kayo sa mong pagpasod na akong trabaho, ha? Pero, kano sa gini mag-open na yung ospital, sir? Posible nga karong tuig. Magkasugod na sa pag-operate ang maong ospital. Okay. Lord, doon ay Dr. Onya nga mo ani sa bahay. Libre ang tarang check-up. May tingali nga imo ni pahibos lang. Mawa mo ko'y sakit, sir. Noon sa mali ay ang imong blood type. A positive, sir. Mao ba? Sige, sir, ha? Mabalik na ko sa taas. Okay. Kuya, paano ko kanina, ay? Kalit mo lang tunga ang papa ni Tindo sa kunyo. Binutbot raman ang totoo kong gisulti nila ni Johnny. Nga doon ay kwarto dili nga dili pasudlan. Doon ang gitipay sa luyo nga dili pasudlan. Pero, kinsa man kahang nagpuyo sa gamay pay sa luyo? Panyo mo rin as minateng. Sige, hanay mong tayhop, eh. Oh. Nadlo ko nga magisi siya. Linin man ng panyo, ah. Linin? Oh, ligon ka ng panaptuna ka ng linin. Mo ba, bay? Oo. Mura man og suwat yun yun. May tingali nga imo ng bason, abay. Ha? Pero, di ka rin mabungkag. Oh, sa planggana na ibutang. Dayon, bubuag tubig. Aron mulutaw rasis tubig. Ah, sige. Magkuha akong planggana. Ako na. Ako na yung balihon. Oh, uy. Mabasa na. Oh. Nara. Oh. Nara ang unang litra? Abay. Abay. Planggana nga, doon ay tubig, oh. Abay, mabasa na ako ang unang litra. Nara. Ha? Nara? Seryoso ko, abay. Ano mo? Oh, ipalato lagi na ining tubig. Hinaya lang. Oh. Nana, milutaw na ang suwat. Nara. Narasa. Narasa. Oo niya sa ubos na ay... Sabra. Din? Oh. Narasa Berdin. No, naapil man ang Berdin ini. Berdin. Si Lula o si Inday Ina. Berdin nito sila, di ba? Nara nga kahoy. Tagko man nagahoya. Saan ko ibuti pasabutan ng iyang gisuwat, no?
Ang akong nasabtan ini abay, nga dunay nara sa Berden. Ah, Wala no. Maglabad lagi atong utok ini abay ay. Bay, mamalig ta sa yuta sa mga birdin. Sa? Samanta dito? Mayo! Mayong adlaw! May ngadlaw! Hala, ate, kuya. Ah. Ni alagi mo. Ni Amiday kay nagdana sa mi og bugas para ninyo ni lula nimo. Mao na. Onya, niya pag yung mga dilata. Noodles o uban ba? O sa man, madugay patos lula nimo? Ni naman to karon si Lola, ate. Isolo na nang dana mong groceries, Inday. Ako na dahil ning bugas onya. Kuya. Abay, tanawas palibot. Kundo na ba sila'y nara dinhi? Mura magwa, abay. Bitaw no? Oh, Kamu na sab. Ay, mayong adlaw Lola! niya, Lola. Ganong namalik naman sab mo. Nagdamig bugas o ano ninyo, Lola? di ba misaan man mi si Abay Chani nga at timanon mo niya? Labi na sa inyong pagkaon? Wa naman mo balik sa kumpayag si Inday, ina, Lola. Mao nga, kami na lang balik din, he. Naninood ka na ay ang inyong giingon nga tabang. Oh, Lola, uy. Lola, mangutan na ko. Saon siya man na. May kahoy mong naraining dapita? Doon na. Hayam na karon, Lola. To ara ay. Saat bang sasapa? Inyo pa ba ng yuta din, ha? Oo. Pero nabaligya na na. Lugay na. Oh, mo ba? Pero kanang mahimo rasab nga mo tunob ang dapita lula. Aw, mahimo kayo. Kay patay naman siya nagtag-iya ng yuta. Kinsa naman tag-iya ng yuta karon, Lola? Mga amador. Amador? Lula, may kaila ka bang amador? Oh, may suod kong higala sa unang panahon. Si Tikang. Tikang? Nainasaganan ay. Buutan si Tikang. Pero lain kay pangantik kang. Saan na tinuod nga na ng tikang, Lola? Eskolastika. Ha? Iskolastika Amador? Hey, dugay na kaayo siyang namatay. Mao ba? Pero kamo nga mga birdin, mao gid ang tag-iya ng yuta sa atbang sasapa sa una, Lola, no? O siya kami sa labing daghalong yuta sa unang panahon. Apan, tungod sa pagkasugarol sa akong igsuon, anam-anam nga nabaligya ang among yuta ngadtos mag-aabador. Mao ba? Kinsa man ang sa imong igsuon, Lola? Si Manolo Berdet. Manolo Berden? Oh, Kung mao na, kamo day ang tag-iya sa musuliyo sa mga birdin dito sa Minterio? kami. Apan sukad na matay ang akong apo nga si Melvin. Wa na ko'y ganang musod sa maong misteryo. Kung mao na, tinuod yun day nga usa mo sa mga yutaan ng dapita? Apan salbahe siya nga kong iksuon. Human niya mabaligya ang among ubang yuta. Bilaya siya, pero pagbalik niya, namatay siya. Ha? Saan na namatyan sa imong igsuon nga si Manolo Berdinula? Ginunggab siya sa baylihan samtang nagsayaw. Gipatay si Don Manolo Berdin? Kisa may nagpatay sa mong igsuon, Lula? May ginudahan ang iyang mga barkada. Kinsa man? Usa sa mga pater. Pater? Si Darwin Pater. Unsa?
Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinumat ni Jenerica Bindad. Pobreng dato. Magayog ko no, subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.